Ato kumbana. Nah, sige na to katuog dito sa balay. Gasigal mata to. Tapos nga ito tanawaran, dako na kong agi. Daghan na kay kong gisip-sip dire. Lapot kay ko. Yun ang kauras na siya dahil si katulog. Tigbaso lagi ko nang liog lagi. My God! Nagliliog na ni magbitay lagi. Magulo na ni lagi ko. Pati palibuna ni among baol. Naglungag ba katong kurimawon ka na to? Basta dili lungag. Wapa ko makaon. Dito ko tinaya to. Sorry nga kuan. Dapat ang babay di sa balay. Nabay naman noon. Ako na niluna diri sa sa gawas noon. Ako nagipasip-sip sa kurimaw. Ako di po na ko sip-sipan. Akin ni among balay. Sulong nagbitin. Atong biya na magdulog sa bitin. Pero di dapat. Kasot ako na niya. Kadiin ka to siya gabi eh. Para sige mo ito katulog. Tapos balay ron. Isa ako ito. Nuglogon, di ko itong liog lagi. Nagadatog sunan. O gadatog mga isay na dito. Pao na siyang atong favorite pan. Favorite pan lagi. Ang ulo lagi. Utong ako itong himog pan lagi. Palaman ko to. 1 hour later. Pati ito mo ay. Tao po ni papatay po ani po nga kuan ba. Ani ko. Suha ni. Tapos ko ni gong wa man sa motudlo diya ini. Siya si Sito ani ba. Pagduwa ni Kim Warrior gono legend warrior. Legend warrior. Yun. Tawa sa ka mo. Tawa sa sayo po. Kumanang hida ko po. Gabi ko na kuan kun uli ko tungang gabi ba ako sa trabaho po. Pagduwa ni ko sa pati sa umpo ni. Buong agyo. Siguro to ako hoyo ba. Siguro to gibuhat pa to. Tuong ko to be magtatublo ko sa unon niya pag kuan ni ba. Pag himo ani warrior ni ting lisuran trabaho ah. Hindi kedoaon ba niya di ta kabalo. Kasi kumautong hawa ko to. A few moments later. Bukot oh. Sinalibo na. Kasi ang tawa na. Yapon ma. Human sa yung kuan. Nagkatulong. Saan lagi ito lagi? Nakata, may kung naong lagi. Oh my God. Kung liog lagi. Tawa na to. Darling. Wala kong gagi ko ni mo darling. Kugihan ako ni mo. Dago ko gagi. Diri ko ni si palayo niya. Oh my God. Sipon ka man eh. Gani na nakaha, gani na nakaha. Matapang ka, darling. Dili ka nang magpatudlo ko ni ba? Unsaon na nang ka nang pag-ubat ano ba? Warrior lagi kay. Warrior. Saan ka uban ba? Magsigil ko. Magsigil. Pabotol ko na mo. Pabotol ko na mo. Magpatudlo ni ko ni mo ani. Ito ko na na. Sa bok ko na sipon na. Bok ko na sipon na.